kabanon na adlaw sa iyang kinabuhi o tungod kay kamo dinhi nahimo naman mong kabahin sa kinabuhi ni Sir Roger. Usab kita mao irason na nagbalipay mo sa kita munay nakalindot nato nining kalibutana. Okay, sa liha nga ato ang unang ginikanan gibuhat sa Dios, ang iyang unang pamilya mao ang Dios. Ang Dios mao iyang ginikanan, ug sa liha nga nagkadaghan ang mga tawo nagkatay-katay no ang pagkaginikanan ug ang pagkakausa sa usab ka kalibutan ug usa ka tawo makahimo gyud siya og kini pong iya hapon nga duol no nga makarelasyon niya ang mga anak niyang mga payaw no inana gyud ang magkadako ang ato ang circle mo hinungdan nga sa panahon nga nata sa kalipay daghan pong tawo nga mukuduyo ka nato sa kalipay. Tanasayo dinhi atong isgutan karon ang giingon dinhi sa mga awit ni David sa liha nga siya nakasinati o nagkalain-lain ng mga pagsulay sa kinabuhi. Nakaagi siya o challenge, nakaagi po siya o kaharuhay. Na yung mga ups and downs, apan mas lahi gayon ang naamkuhan ni David sa kaayos si Ginoo sa liha nga naa siya sa kuan ba? Kanabitawang pagkaubos nasa sa mga problema sa kinabuhi. Usay ang pagkalipay, adili kayo usa nga makahatag o kanabitaw moral lesson na to. Kanang yung kasagaran ka naata sa mga problema. O karon nalipay ta tungod kay kining si Sir Roger uban sa panimalay ni Ma'am sa inyo pilido na ganito. Teleron. Teleron, no? Mm-hmm. Kining ang panimalay, Teleron family. Uban sa pagpamulo ni Sir Roger. Nakaagi po sila o mga bagyo sa kinabuhi. Labi na sa iyahang agit panlawas. Apan mo yun iining tanan, sama sa kinabuhi sa tanang tao, si David o sa tanan kita. No? Ang si Roger, sa matag bagyo sa itong kinabuhi, naagi panahon ng mulurang ba din siya. Sa liha, ng mulurang na ang tanan, atong tanawon, labaw sa tanan, na ang Diyos anaagayon. Okay. Balang kasulatan na kahisgot dako man ingon pa din ni si Salmista David dako man si Jehovah ug takos gayud nga pagdayon ha ingon siya ug ang iyang pagkadako dili gayud matukib na naman ka nagayon siya sa pagpadayon ang imong mga buhat ingkasugid nga may pagdayig sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan. Sa usa sa mga kining sinulat ni Ellen White, nakalimot ko sa specific na book o nangyengon siya, kining pag-isip na ito, no, kinikinig taong pagkapasalamaton si Ginoo, ano, kanang grabe kita mo lantaw sa matag minuto sa itong kinabuhi ng salin sa nangagi na angay na itong i-consider ang pagpasalamat yun si Ginoo. Labi na sa pagbato ni ini, bisa wala kay ta bita pareha siguro ni Manny Pacquiao, no? Na ko kinsa ba na diha nga mga influensyado nindot ang kinabuhi ng mga tao. Di nato ikumpara tong kinabuhi ang atong ika pasalamat sa Ginoo. Unsa imong nabatonan karon? Like example kanindot sa Bilinawa. Ba? Kay Sir Roger ang iyahang pasalamatan sa Ginoo is karon nakikauban siya sa iyahang pinalangga ng asawa. O, tanaw na ko ganit yung samin, atistaan yung na, ay, so on man the eye ni Mang Joy. O na nga, ang mga pasalamatan, no? Jinky Pacquiao. Uy, tanawa lang yung hot. Tanawa lang yung Jinky Pacquiao. See? O, Jinky. Jinky. Kining, Jinky Zuang. Bitaw, guapang po si Jinky. Muna nga, sa kinabuhi sa isang kasaw, sa liha nga, ato ang huna-hunaon matagkaroon ng dunia, ang pinaka-nindot magyun. Kinanglap na kwarta, no? Kinahanglan po tao kung sa ba, balay. Pero, ma-realize na ito sa atong kinabuhi, ang pinaka-nindot bitaw ng atong batulan ka ng
ato ang kini ginatawag na itong kinabuhi. Karon buhi ka na. Buhi na. Sa diha nga kita makasunog mga tao nga naghingalo na bitaw, wala gyud lain sa ilang una-una nga panindot po ang tamabuhi. Bisa ng atong kalibutan kulog mga problema, pero the fact nga naatay mga minahal sa kinabuhi, naatay pamilya, no? Naatay, labi taong makita nato nga gapangga nato nindot kayo nga ining makintuman pa nila. Muna nga salmis na labi, napukil kayo ang pagpasalamat sa Ginoo nga sa iyahang kinabuhi ups and down, labi na sa mga downward niya nga life's experience, nagid gihapon. Una nga ingon sa dinia, puno sa grasya og maluloy-on si Jehova. Mahinay sa pagkasuko. Ang magmukha ang Ginoo no, pareha pa nato baga pagkamay mo no. Pungot. Gipiang-piangan. Wala siguro eh. Maka-survive sa to ang pinakatuig. Pero ingon si Salmista na David, grabe din kayo. Kabalutak atong lesson karon. Kaniaging na simana, huwag ang Ginoo, parimog pala ang tao nga, ay ikaw ha, panuhan kay ikaw. Patay siya, katong sa liha nga siya hayahay na kay hari na, usahay ginili ay, karami itong mag-feel na ito nga murag, wala na tayong mga problema, murag, wala na ito ang mga accomplishments kinabuhi, makumbiyan sa ta, liha noon nga angay na itong bantayan, kaysa kalang panahon na daghan na problema. Kaya magsige, matagluhon na na. Kung sige kita muna-una sa Ginoo pakitabang, Ginoo tabangin yun. Pero huwag ka lang murag, mabati o na ito nga murag, naan na ito tanan, diha ta makalimot mo, gabi ka sabi. Sa agi nga simana na ito, na even gani nakalimot siya siya sa pagkaayos si Ginoo, itagaan o isusutanan, pero iha pag itong ginaginot, tungod ang asawa ni Uriah. Ito nga sibat-siba, iha pag yung ginaginot, tungod kay iyang ipasundan ang iyahang tawhanon na pagbati, ang iyahang kogalingon. Muna nga, nakasinati siya o mga kasipiatan sa kinabuhi, apan, ingon lagi niya, maayong yun ang Ginoo, mahinay sa pagkasuko. Bisag na ay ginatawag nga kining sulti ang Diyos nga na ay dili maayong na mahitabo sa iyong pamilya, apan gihapon gidawat ni David og isa nga maayo ra gihapon ang Ginoo. Wala nga sa kinabuhi ni Sir Roger ang mga bagyo sa hangin sa kalatian unsa man ang imong nagian, kabahin lang to sa mga paghitabo nga lamas ra to sa kinabuhi nga magpahinumdum kanato nga naay Dios. Ang pinakamaayo di ay nga duulan sa tao mo ang Diyos. Akong igsuon sa una, isang unsa na magtambag siya kaya nangyong sa ganahan ng simba. Ano siya nga, yawin na nga ng mga bisyos kinabuhi. Ah, inuluman naman niya itong kinabuhi. Ako rin yung uling nagumba. Sabi kayo, pasipaw siya ba? Pero sa liha, nagipaningil siya sa iyahang mga bisyos kinabuhi. Grabe kayo iyang pangayon pasaylo sa Ginoo. Ingon din siya nga, kung buhion pa ko niya mo Ginoo, manakasakag ko sa balay sa akong mga higala o ako silang pagulihan. Okay, makarulahin na. Saka lang siya pila ka paan sa danan? Sakit na kaya niyang baga bukol na. Daot sa inom. Una nga, ang nakahindot din niya sa balaan ang kasulatan is that, yes, ang Ginoo maluloyon apan lapang sa tanan ang gusto sa Dios nga kung mulungon kita niya, no? Makagiyagin sila sa siya sa akin. Ang iyang pagiya ka na ito, makaingon kita nga kung ang imong mga balaan magaday diha ka niyo. Kita, wala kita'y lain nga anak itong sa ato ang kinabuhi ning kalibutan na pinaka the best yun ang pagka mapasalamat sa Diyos, kanang pagdaig sa Diyos. Sa akong gikaingon ganina, kanang itong pagka mapasalamat sa Ginoo, usap po na siya nga makatambal na ina siya sa Roger, o kanatong matanan. Kanang pagka mapasalamat ba? Na kung karoon natin mga problema, tag-aon ganina, nato ang matag-minuto bitaw, sa ato ang kinabuhi ng agi,
nga unsa imong nakita, ang Hinoo, salamat sa Ginoo. Instead ang atong pagbagulbol mapulihan sa pagpa sampun karo. Salamat nga nakataon ako. Salamat nga nakaabot ko. Dinhi ini ang balayan kay bitar ko kay daghan nga naglakaw karon ug nagasakay. Nagkaron panahon na. Karon di biskin sa atong paglingkod dinhi. Karon sila nakamsan sila sa lingkod. Salamat na pala sa Ginoo na ito sa pastor. Aba pareha na mo. Kung kaning trabaho, hapit na itong pasunod. Sa iha nga nag-drive siya. Nadasmagan, ang nakadasmag siya, ha? Hubog. Siya maayo kay iyahang paminaw, wala ko siya kwan. Nag-ikan siya sa pag-Bible study. Nadasmagan. Patay, ang nakadasmag siya, hubog. Maangin. Muna nga sa atong kinabuhi ning kalibutan na karon usan ni kami nagluoy sa atong paglakaw diha o sa atong pagsakay minaguna nga nakaabot ta sa ato ang kuan sa panahon ni si Sir Roger sa iyahang operasyon ug karon ani siya milagro gyud pala kay daghan ang undergo sa operasyon no sa man wala naging success si ug karon nga naamantan ni ning milagro nga kinabuhi mo na ingon ang balang kasulatan gamito nato ini tanang panahon sa pagdawat ug sa pagdayeg sa Ginoo. Amen. Ug kini ika 60 nga tuig ni Sir Roger. Kini, no, nga katuigan puno kayo sa kahulugan sa iyahang kinabuhi tungod sa iyahang kasinatihan. Ug labos tanan ang pag-ambil na ang Dios nato. Amen. Ug ang handom sa Ginoo niini 60 onward iyang kinabuhi is that maglakaw siya, no, nga inimbitaw kita closer mo. Amen. Hindi naman sa pitantanan. Hindi man takabalo sa itong kinabuhi. Pinakanindot yun. Kaya hindi mo sa certain sa itong kinabuhi, maglakaw kita na suod diha sa tumuran sa kinabuhi. Walay. May lay lang. So, niini kagabi yun, wala yung lain na ginapromote kanato niining kalibutan niining panahonan sa Roger orang yun from this day forward unsa may imong imong atubangon sir sa imong kinabuhi karong nga tuig onward kanunay hinumdumi nga gikan karong orasa atong handumon na kita makikuban sa Ginoo sa mas labing suod kaysa kaniadto naotunta ang Biblia rin yun, ang magpahimo niya ng klaseng relasyon na naikasuod sa Diyos, Biblia rin yun, kung ang atong paglubog, kung ang atong paghinabuhi sa mga buktang ang atong ipasa sa Biblia. Kanina yun atong kalingawan, manilain. Kalingawan siguro taan na nila Kuko Martin, kukuha na siguro, nalingawan na yung papinsano, ato ning, ano doon. Basta stop. Kita na po taglayan na pong kalingawan. Ayaw ni sabihin nato i-divert. No? Taga na ito ning pala. Okay. Una nga, ang handom na namo, ilamang na ko, kundi ang handom na tumatanan, Sir Roger, ini 16 niyang tuigan, onward, na mga labot niya ng mga adlaw, kini gamito na yun niya, huwag na tumatanan. Amen. No? Kita na amat ako, kabahin man ta sa isang ka-16 niya nga handom na tawad, na amat na nining adlaw, no? Gamito na ito ni na maglakaw na kita na mas labing suod di ang Kristo kanunay makupot sa pagtuon na ating sapat tuon sa Ginoo, you know, magapanalangin ka na itong matanan. God bless. Happy birthday. Amen. Amen. Amen.